ako ang unod sa akong kamuti, guys. Ito kasi mga unod. Ang harvest na sad mi, nindot gining arito sa bukid, no? Kaya medyo tang mag-harvest. Ang mga lagot mon. Dagkog unod sa amo ang mga kamuti. Gi-harvest ni James, kaya ko nung ibaligya. Dadon ni siya glungsod. Namira ba kayo siya binigniton? Dahil na sa i-harvest ni James. Kamuti na po, pagkadagkos kamuti. Basta magkugi lang, naagi da ani. Naagi ma-harvest. Nasa ika-deliver niya. Nasa ika-deliver nga mga kamuti. Kitagkog, unod. Yes, amo ang apo, naasa kamuti. Nag-atubang. Grabe, daghanas kamuti, no? Abi. Ha? Abi. Matanaw ka? Sabaw. Kwarta gino ka. Harvest. Kwarta gino mag-harvest kamuti. Ay, yulak. Hay, dula. Tanaw ka lolo ni mo? Nagpunit sa kamuti? Daghan. Daghan di ay. Taon ay. Daghan apple. Daghan gihapon? Aw, apple? Apple niya nga ni. Nulong moti. Muti. Ay, daghan kamuti lolo ni mo? Mana. Kumana? Kumana naghipos? Kamu og gitsay. Kumana ko naghipos lolo, kamuti. Kabut kasi kita kilos, basta. Kaluyan ito. Kung apo, nagatang sa kamuti. Dong. Kali. Nagatang ka sa kamuti diya? Nasa sako. Tay daghang hugasanan. Tapaos sako.